Unsa may kalabutan sa cross sa aton kinabuhi? Ang cross adunay dakong kahulugan sa atong kinabuhi isip mga Kristohanon, 'no? Ang cross, nagrepresentar sa sakripisyo ni Hesukristo alang sa atong mga sala ug ang kaluwasan nga gihatag pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Kini nagpahinumdom kanato sa gugma sa Dios ug sa kapatawaran sa mga sala, 'no, nga mahatag kanato pinaagi sa pagtuo kaniya. Ang pagbas-an sa atong krus nagkahulugan og pag-angkon kang Kristo diha sa iyang pag-antos og sakripisyo. It involves a willingness to endure hardships and challenges alang kaniya, even if it leads to our death alang kaniya. No, ang cross usa ka sentro sa atong kinabuhi. Isip mga Kristohanon, it encapsulates the core aspects sa atong pagtuo, kaluwasan, sakripisyo, pagbag-o, ug ang paglaom sa walay katapusan nga kinabuhi uban sa Dios. Kini nagtawag kanato, sa pagkinabuhi sa atong pagtuo sa matuod, pag-angkon sa atong kaugalingong mga cross, sa pagtuman kang Kristo ug pagpangita sa katapusang balos sa walay katapusan nga pagpakighiusa ngadto kaniya.